Ah, wala ko rice. Asa mo rice? La chuya, butang. Nakasutan. Palit lang, oy. Ayo, may sudan dito. Dito ba? Ay, palit lang. Palit to yung unay. Ayo, ato ka nila kuan angkol. Ay, tarong, oy. Ano na dyan ba? Budget ba? Budget ka ng pamilya ba? Asa? Buang. Nasa sa platuan niya. Sa platuan eh, bugo. Sa imong gibitbit ba? Mas mabaw. Apli, ala ka ng platuan na ka na. Ibuta na sa imong, ala, okba na. Nanay, open easy. Eh, ibuta na sa likuran na. Si Bigos la na kaya ala. Wa, oy. Balagin niya mabaw, ibuta na. Sa platuan ba? Buwan na sa mabaw. Wa. Ako nagkampingan. Ayaw, abli ka na, platuan, abli. Kala platuan ba? Apli nam na. Tama, wasa ba? Siligos lala kayo buwan ha. Wala, oy. Dali Asa ba? Okpa ba ka na ba? Na. Okpa. Di, kananas to nga, okpa. Okpa. Platuan man yung magibitbit. Okpa, na to nga. Nangay takob. Ako nga. Di, Ako nga. lalo ni Madaraw. Munggo kaya. Siligos lala kayo kabuhan ka. Ah, diha, di ay. Dura ba, dura. Kuan mo eh. Dura, dura. Masambok mo guys, study for sa rin.